Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Madung buntag o madung gabi eh. Diya sa lain-laing dapit. Diya sa laing nasod. Kamusta na mo? O, sa di pa ko magsugod sang istorya, magpasalamat deta sa atong labang makagahom. Sa atong labang makagahom. O karon di ay July 25. Pista ron sa among patron sa Alicia. Happy pista sa lungsod sa Alicia, Santa Ana. Huwag pista ron kay COVID. Lockdown. Pero nagyapon ang simba. Kay mo lagi ning karon nga daghang manunuhay ng COVID na nakalipay na ang virus. Hay na pod nang manunuad sa. Saan mo ning may silot sa Ginoo nato. Pero magampo naman gihapon ta. Nga, bisag na daghang manunuhay ng COVID. Makasurvive ta. Bitaw kay mo naman dun ni kuan ron. Hani lang lain-lain namang mga virus maabot sa atong kalibutan. Kung kamo nga nagsubaybay sang video, dahan salamat. Bisag panagsan ako maka-upload. Wala ko i-upload panagsan na. Kay ang signal sa pod nag-kujabid. Diya. Usta na mo, labi na diha ni Madam Lilian, ni Anthony family. Kamusta? Imingaw na mo ni mo, Madam. Ano sa bakasyon o Pilipinas? Out day ko diha ni Mimi Anyas ko diha sa Singapore. Kaya ra lagi nimo na ma'am imong mga problema. Ampo na mas Ginoo ma'am, kasurvive lagi gihapon ka. Sa problema diha, ado lamang kalimot agampos Ginoo sa imong bahin sa problema sa pamilya nimo diri sa Pilipinas. Kay nara bakas ladyo. Ampo laman kanunay ma'am. Ado kabalaka kay na Ginoo dili ka pasagdan. A few moments later. Kayo na. Sabi ninyo kaning bukayo. Pwede po ni palaman og suman nga bulanghoy. Pwede po ni palaman nimo og kanang kuan. Suman nga kamuti. Ani. Pero kani palaman og maangikon na ni harina. Murag porma og empanada. Lutuon sa maado, sa chicken. Ikaw ubo kayo. Ada ini ta. Ito. A few moments later. Kan na ay butsi-butsi pero murag empanada. Ang palaman ana bukayo. Katong bukayo bitaw gani ha. Mo nang gipalaman. Ani. Mo ni isuri sang kuan karon ng amiga. Mo ni ibalig dyan na maukan tag 5 isa. Murag empanada pero ang palaman ani kuan bukayo. Wala yung lingaw, wala yung himo. Walang pining ko ang suman. Sumhan ang mga tao suman. Palainan na pag-diskarte nga. Kita tag ginagmayng income. Okay, wala. Daghan namin nag-maintenance. Kita naman taon sa nagabot sa hangkuan. Mahuman yung luto tanan. Nagabot sa hang taga-suroy. Wa pamagahang taga-suroy. Si ay sa riboy naman no. Arang. Labi ay. Ako mabuskat.
Kagka na rin sigla ron. Wait ka, mamutay nga sinit pa, nakalipat ko. Sige na, ido, ra. Ako na mga ka. Ako na mga ka. Namunaw gahapon. Ido. Tuslo. Hindi kami magtuslo dito. Tuslo. Kira ka ba kibo? 30. Ugangi na. 30 ra. Wag pa kami usa, duha. Esteban. Kapala ni. Yang puti nang. Lulun din ang saging magpili, di ba kayo? Dua? Hmm. Oh, beri na ka. Magkayo din. Kana na. Ano? Hmm. Wala magtuslo. Bye guys. A few moments later. Ang kuan dia, ang amiga. Tapos Madam Rami ha. Ha? Saging ni Nam. Bayaran dia. 30 ni. Salamat po Rami, ning pati promise ng buti-buti. Hipay tani mo. Mas saging ni di. Tanong, kuan ipa ay ginagihap si Sidra. Tolong cellphone sa gawas Rami. Kawaton sa to. Na. Sa pa. Tas Isidra mo na lang taga sa. Ha? Utang sa gudi utang. Maraming kamay utang. Kuha sukli ikaw ra. Amo ang naghanang utang. City. Ha? City Utso. Sitio, Gutso, 15. Ako 5. Init. Asam na kamaligo ka? Di haba lang kayo, alam ko. Tos lang kay. Init ka ado. Ang cellphone tos kasada to ang pasignalan. Sobra. Ha? Initalin. Hawiyan na. Tos lang kay Dan. Tos lang kay ibabaw baday. Tong. Ang cellphone kay nang kay patanaw niya. Init li, wala litik panlin. Pangando pa iti pang white kurinti na electric pan. Sa banta. Wa mo ko nakikunik ka tag suga. Patal na. Masuk ko makakurinti. Libre ako ay. Upat ko nun sa. Insiag ko kuwang. Diba dito libre. Di utang gali na. Ano ba na? Ate. O katilaw o sila may wapo ko yung tilaw pa rin ko na Kung mahaw. ginaw ko dis ay jara. Kay. Grabe magabutag asukal. Okay na kuya sukar kay mukayo na ng suda na. Kayo na. Patilawan pa na sigla diha. Sa pa. 2, 4, 6. Sabagi hapay. Tabagi nagdudu ay isa. Tabang nagdudu ay sa. Katuay. 10. Kita magdudu sa ay be. Kamutan na lang. Ay, nang hunawan po ko. Dudu. Ay, nung nay ma in love din natin. Kamot. O man paninta. Ano? Nung hunaw ko ha, bantay mo. Nagi-vlog bang hili, abot lagi sa kuan. Abot mis lang nasud. Bitaw. Hunaw ko. Abot ning Madam Lilian. 2, 4. Abot ning kuan. Kung dyan na mag-ihap, lagi magdo kay maka, baling sungag agi. Dodi una tabangi ay isa. Do sa daan, nasa mag-ihap, kay Oo. Dapat ko ikasukal. Ingana mo na, itagog-tagurhan ni mo para nag-ihap, di ka mag-lisod. Sabi? Iste, gabi. Utok lagi may ito, hindi natok. Agay sidra. Bastos ka dito, kaadi na doon ka gala dito. Bastos. Sige, no man din nila hatanan. Dili ko mag-ihap kay. Saan man na? Hindi na makasignal. Kuan? Biip ka ay, Bi! Ipa kuno ay. Duduy sa ay halo ay. Papa maihap! Kari may aso kali ay. Da magbilin. Para ba ko ni tilaw. Ana. Kana may duk-duk ay. Ito na ay, Bi. Ako, Bi! Pastilan. Ha? Ting-ting ni Prami. Ang angkat ng pag-live na mo tiri kay na may niingan nga mo sponsor kuno kuan sa amin sang mata. Mo siguro na. Salamat ug mao na. Dili kay ba mo tanan sa cellphone. Naka-live lamang ko si Tiri ha. A few moments later. Medyo imok na tumimik
Dahil hindi po itong labil, ma. Kita lagi mo mag-abos. May kuwan, may kruwin. Nagkagwapa naman mong namay. Dahil na mo lang. Ayan na. Sorry kaliwat. Ay, di santol karon. Carlan be, Carlan. Ha? Di mga Carlan. Di ko, karon mo na. Ha? Karon. Sharon. Gabi ba? Lagi di kagabi. Asa pa tama ng basa ka? Nakalimot ko sa do tulo. Pila kana tanan na daro? Kada na mo kung itanaman. Kana tanan kita naman? Oo. Alam kami, ang mag-ukarlan. Nasa siya kaon? Ilaman Lagi gabi. Sila Rosalyn eh. Sa do pa tulo pat lima. Tulo. Sila kay Be, Kana tanan kita naman mo na? Ha? Ako tong Hani man ning engineering di man makatimas lang gimba. tiguang na lagi. Tiguang na lagi. Matur kay na upaw pay buhok. Wa ara buhok na. Luya. Kanang bagong itanaman mao na dali gikan tuloy nay. Sugdar na lang ibabaw. Bisi dabi na inunan. Gari. Ano yun? Basta kay kana. Bago kana murag o, mura na hog o. Oh, kana nagsinaw. Kaya, ang gagawin nandiyan nagsinaw. Ay na, malalis mo dai na. Ara gid na. Ingon ka kag, buwan, imong ko, ingon ko siya nang nagsinaw. Wa na masinaw. Kana mo na bagong nulbot? Kana lagi nagsinaw, nagtubig na naglatab-latab. Kajud, Sinaw bitaw. Kana ilang tanong ba nga naglatab-latab tubig nga di nga bitaw ko naglatab-latab. Ang isa green. Ikarawan na. Nagila ha. Ato nga boss. mga din na gito tanong, Rosalyn kanina. Boss. Kare. Ay babaw. Gusto tanong mo ng Kana Rosalyn si mana kanina. duwa na. Tulo. Anong kuno bek? Ha? Karusali ko no. Mayura. Yaw. Mo mga ilang kog mo na to. Mayur, mayor. Mayor nga way lungsod. Ah, mayor nga lungsod. Wa po silda. Mayor nga silda pod. Kibaw ka nga. Na, yung napamilaw. Tuwa. Ay agmang gada na wa na na. Napoy mangga. Ito bang dakong mga Awa nagdakong mangga. May bunga. Eh. Jadi aslam. Pagkabas na to. Hindi ka magkangkaran Be. Kuan magabag na ang ni bik bik kag. Kuan. Asum-asum pud gamay. Di pa din tiguang kay ni kaan magsantol. Tiguang kay di man mo santol. Wala ko po na. Kanitin, tiguang ba? Diba? Tiguang, ito na skill ka no. Adyo kay masagpa. Tamis man tay. Ngiti. Ano? Sumugal santo. Idon naman ang dito. Nagsubo na ya. Pistisan kang imo. Wala man gitagos ng imo. To alas na nakita man ni. Wala man nanay. Ang bulit pud. Tataod jud do nag-istorya. Kada asin impol. Tara tayo kabila ta pero. Ugma na po. Kung bantog ra kadi mi makadaog. Mangka. Ang pila man nay. Tuhod na. Retis na. Buwan, may buwan. Di na kumukha na na. Sakit ang tuhod. Sumuro pag tiguang. Mangko. Meron yung Ano niya na? Lagi dat makakosto din na. Sakit ang tuhod. Ah, mo din ang sakit parang nabag kanang talampakan. Magmotor na buging kaon. Sakit ugay Nasa sa among dani. Dani ba nga na? Ni pangama. Ito po sa school sa kuan nagtrabaho. Nagpudo ito buol. Ang lami adyo na. Naman dito si Ano na? Inahan ni Rita Asuncion na maligja og mangko Ang galot, na. ang galot. Dito ila Rita Asuncion. Bol. Silta. Si silingan naman sila. Balik dito taksay silta. Bahala. Luna po na si Appers. Ang mamiyaman. Kaon. Nagkaugwa kay. Hindi ka tunog. Hindi ka tunog. Wala ko. Sa kanang kuan ko kanang labas.